Hello guys, welcome sa aming channel. At ngayon ay wala, agmotor cam lang. May cam lang agmotor dito surong, diba? Nagpindas view guys. Mabalin kayo may bumisita dito. Ayan, may free nga free, nagmayat. At yan, ginagawa pa lamang ang aming daanan papunta sa bantay. Doon sa bantay. Uy. Cak man kasa. Nigdardaran guston. Hingga magsuro-suro guys nga ag motor. Kasama ko ang aking pinaka. Ligaw nga ni. Ig-video ka. Lago na kayo. Parang mayaw. Sana. Di motor. Shot. Ayan. Nakakut-kuti? Hindi lang. Nagsuro-suro ni Auntie you guys. Oo. Ano ito preno na paino ba? Pikarkin preno? Hi, say hi my beautiful Kanakan. And hi. Hello, ukro no dar. In na ya dam sana ko det. Urehan ko nga ito sa mga basta lalayang kin adyan mo na kita. So nakabubuto nakadagkol. Sana Igamamot lang. Igamamot lang to ka. Oh, the trainer. Say hi, trainer. Diba? Oo. Nakante ata siya mangko kanyam. Masit langin, amugtod. Megan. Kuminod. La sursuron ni Along.
Surusuruan na to next year. Magkasok, walwala ah. Stop kami. Surusuruan na to ah. Ay! Di na kapay dugdugan. Kontrol yung mamo. Ne, ano madam? Oh, nakita yun DJ guys. Bagat ko DJ. Bagat ko natangsit. Siyempre na may met kit DJ natangsit nam di. Agin sumput eh. Binbinugbog kampay no guys. Charo. Jokes lang. Makita yun sana. Mga may kasta. Nagpinas talaga ti biyag. Gagayem. Makalalaad na ako kininana. Sana all magaling magmotor. Hi guys. Nag-video na kita kasi. Jai. Kasano tap no hanga kuminod mo. Idupom. Gamam na tatas ag kisay ka. Ay, sige ulit. Kita. Inudam ka na mo. Ay, Suruan na ka. Laser. Anak Bakit na? laser. Dajin eh. Nagluong mo gatong animal. Naimas man man guys. Mga nang Nakasilaw sise. Tarabi naimas matimangan. Sintay ag-ride. Ay! Abuting na yung. Ay, won nalipatag mga igaman deto yun ay batang takwanan. Da? Dita ting-tingan ni. gasolina na to bike. Dati noon ay madaya kuno di nakasyan. Ito yung pangyan. Madamdama madina ang mobile. Suro-suro pa lang guys. So guys, nagawin kami. Bye. Nakaluuluwag na. Thank you guys. Thank you. Salamat. Bye-bye.